Panamanamaran tano makasultano sa surga sa di tano masumarya. Ugay natalo susun akapakasultano sa surga di tano pakaukit sa sumarya. Paganeron mga urip no Allah nambalwi tano mga tao mga sasabar mga papantang. Sabab sa miyaluyan no Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mata-mata natigo Allah kay ituman ko mga sasabar so balasiran sa deden ay imbestigar. Allahu Akbar. Tanto amarayag si sadyang kanana ayat kapakasul sa surga o mga sasabar sa disiran pakukit sa ayamanan yan na imbestigar sa alungan na mauri. Ikadua, na